Bless God. Maayong buntag, Pastor Dondon. Salamat sa paghatag ni no? Hallelujah. Kumusta, Pastor Dondon? Ay, pasensya bilang si Pastor Dondon. Dondon Sanama. Brad, maayong buntag. Praise God, maayong buntag na itong tanan igsoon. Hallelujah, labi na sa mga taga-subaybay nining programang live ministry. Hallelujah. Praise God. Sa mga kausa, maayong buntag na itong tanan. Labi na sa mga atong mga kaigsuonan. Kaigsuonan ko di kang Kristo. Hallelujah. Bisan asa man kang dapit, bisan asa man kang lugar, lungsod, hallelujah. Asa man kang syudad. Maayong buntag, igsoon ko di kang Kristo. Labi na sa mga taga-subaybay nining programang live ministry sa Apostolic Ministries for Christ. Hallelujah, labi na kay Pastor Jen sa Apostolic Survivors. Pastor, happy birthday o happy birthday di ay. Pasensya kay wala ko naka-greet nimo kaganiha. Hallelujah. Sa mga kausab, Pastor Jen, happy birthday. Napo ang Diyos hallelujah, magahatag dugag kaalam kanimo. Labi na, hallelujah, sa imong bulaton. Napo ang Ginoo usab magauban, maga protection kanimo. Praise God. Ang Diyos na bahala sa imong kinabuhi, labi na sa imong pamilya, Pastor Jen. Praise God, no? Ug maayong buntag, igsoon, labi na sa ato nga mga kaigsuonan sa General Santos City, Norala, South Cotabato, Malandag, Bawing, Kiamba, bisan asa mang dapit nga AMC, igsoon, maayong buntag na natong tanan. Hallelujah. Nining takna, igsoon, ani ano sa bang inyong higala, Brad RR, hallelujah, nga nagapadayon sa pagbuhat og maayong butang sama nini, igsoon. Hallelujah. Tungod kay kining mga pulong, igsoon, kinahanglan atong tun-an pagmaayo ug atong, hallelujah, atong i-share ngadto sa atong mga kaigsuonan, kinahanglan ato kining pagabahin-bahinon samtang ikaw, igsoon, nagapadayon sa pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, samtang ikaw buhi pa, igsoon, ug samtang kita buhi pa, hallelujah, dili ta moundang sa pagbuhat og maayong butang sama nini. Tungod kay, hallelujah, dili lang usab kita mabuhi sa tinapay lamang, igsoon, sama pa sa giingon sa Mateo 4:4, matod pa sa Ginoo, hallelujah, dili lamang mabuhi sa tinapay ang tao kundi sa pulong usab kung nagagula sa baba sa Dios. Mo sab, igsoon, hallelujah, kung ikaw nga nagakaon sa mga klaseng pagkaon, hallelujah, nga makabusog pinaagi sa imong pisikal. Kini, igsoon, usa ka importante nga atong pagakanon karong taknaa. Praise God. Usa kini ka importante nga, hallelujah, nga atong pagakanon. Kini dili lamang makatabang sa pisikal, igsoon, kun dili sa espiritual usab. Yani, igsoon, hallelujah, nining takna ginahangyo kong inyong kasing-kasing, huna-huna nga maminaw ning pulungaw samtang ikaw nagatrabaho, nagalihok sa imong panimalay, sa imong kaumahan, hallelujah. Naa man ka sa imong sulod sa panimalay, nagapakaon sa imong anak, kahayupan. Gamita ang imong cellphone, igsoon, kining ug ang imong ginatawag nga dalung igdulongog paminaw samtang nagatrabaho ka, nagalihok ka sa imong panimalay. Pwede nimo gamiton ang imong cellphone, igsoon, ug i-connect nimo ngadto sa speaker. Pakusgi kini, igsoon, aron madungog sa imong silingan. Tungod kay kanang imong silingan, igsoon, gitawag na sa Ginoo. Ang imong silingan nga libakira, gitawag na sa Ginoo. Ang imong silingan nga himantayon, gitawag na sa Ginoo. Ang imong silingan, hallelujah, nga sigig saba, sig mama mama, igsoon, gitawag na sa Ginoo. Nganing takna, igsoon, pakusgi imong speaker. Ayaw kahadlok. Tungod kay ang Ginoo mo guide nimo. Ang Ginoo bahala nimo. Hallelujah. Saligi lang, Exodus 14:14. Magmahilom lang ka, igsoon, tungod kay ang Diyos na makigbatok alang kanimo. Hallelujah. Praise God. Pakusgi mo speaker. Tungod kay kini pulong nga dili lamang kini alang sa mga Kristohanon. Dili lamang kini alang sa, hallelujah, sa mga matarong nga tao. Kun dili, hallelujah, kining mga pulong nga, igsoon, alang usab sa mga tao nga wala magtuo sa Ginoo o wala pa miduol sa Ginoo. Tungod kay nining, hallelujah, panahon na, igsoon. Mao na ning panahon, hallelujah, nga pagatawgon ang tanang mga tao samtang aduna pa'y panahon nga moduol sila, hallelujah. Ug samtang aduna pa'y panahon, igsoon, nga makaya mo kung unsa man klase nga hiyas na nimo gamita aron lang makabig nimo ang imong parente nga wala pa nangalagad, ang imong ginikanan nga wala pa mangalagad, ang imong amahan o ginahan nga wala pa malagad, igsoon, labi na ang imong mga kaparentehan. Hallelujah. Kini nga atong panahon karon, igsoon, hallelujah, daghan na ang nagakahitabo. Daghan na, hallelujah, ang wala mangalagad sa Ginoo. Tinuod nangalagad man sa Ginoo, igsoon, pero hallelujah, aduna pay pagduha-duha. Gani, igsoon, hallelujah, susiha pag maayo ang dalan nga imong ginasubay karon. Susiha pag maayo ang dalan nga imong ginasubay karon. Kay basin kanang dalan na, igsoon, hallelujah, dili ka na padulong, hallelujah, didto sa kadaugan. Basin kanang dalan na, igsoon, nga kanang imong ginasubay karon, igsoon, basin dili ka na padulong sa kadaugan. Ngano, igsoon, duha ang dalan nga atong kapadulngan. Duha ang dalan. Dalan sa kamatayon o dalan sa kinabuhi. Dalan sa kapildihan o dalan sa kadaugan. Igsoon, ayaw pagkumpiyansa sa imong panahon karon. Ayaw pagkumpiyansa sa imong ginabarugan karon. Kay basin kanang dalana, hallelujah, basin kanang imong ginasubay karon. Hallelujah. Basin ginalinglalang ka sa imong mga silingan, sa imong mga kaaway, sa bisan kinsa, hallelujah. Tungod kay tanang butang, si bisan kinsa pwede gamiton sa imong kaaway, tungod kay imong kaaway dili makita, igsoon. Kung gamhanan ang atong ginalagaran, gamhanan usab ang atong kaaway. Gani, igsoon, hallelujah, kung dako kag pagtuo sa Ginoo, kung dako kag, hallelujah, pagsalig sa Ginoo, ingon ni Apostol Pablo, hallelujah, magpapuno sa Balaang Espiritu. Hallelujah. Praise God. Unsa may buhaton sa usa ka tawo, igsoon, hallelujah, nga aron ang dalan nga iyang ginisubay karon, hallelujah, mahimong matarong? Kini, igsoon, kinahanglan susihon nato ang dalan nga atong ginasubay, kung asa man ta moagi dapita, motamak, mo lugar. Hallelujah. Kung imong basahon, igsoon, ang atong keywords karon nga pagadad-on, Panultihon or Proverbs. Panultihon Kapitulo 16, versikulo 25. Hallelujah. Kung aduna kay Biblia, pwede mong basahon. Panultihon Kapitulo 16, versikulo 25. Praise God. Adunay dalan nga abi nato gusto na, pero kamatayon diay ang padulngan niini. Praise God. Adunay dalan nga abi nato gusto na, pero kamatayon diay ang padulngan niini. Kini, igsoon, hallelujah, nagabot pasabot, igsoon, ang dalan duha. Ayaw pagkumpiyansa sa imong ginabarugan karon, igsoon. Dato man ka o pobre. Hallelujah. Kitang tanan usa, hallelujah. Adunay kapadulngan, duha ka klase. Gani, igsoon, samtang ikaw buhi pa, samtang ikaw makakita pa ug makadungog nining mga pulunga, bisan asa sa imong pastor, sa kadalanan nga adunay nagawali, hallelujah. Paminawa, igsoon, samtang makadungog pa ka sa pulong sa Ginoo. Kay basin moabot ang adlaw, igsoon, hallelujah, nga dili na ka makadungog nining pulunga. Wala na muwali sa kadalanan, wala na muwali sa simbahan, wala na muwali sa kabukiran, bisan asang lugar, syudad. Hallelujah, tungod kanya nang adlaw saplayon sila sa Ginoo. Pagakuhaw na sila sa Ginoo, rapture, igsoon. Gani, igsoon, samtang ikaw nakadungog pa nining mga pulunga, hatagi higayon ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kay basin moabot ang adlaw, ang takna, igsoon, hallelujah, nga muwala na ang tanang magwawali. Wala na muwali sa kadalanan, igsoon. Gani, hallelujah, paminaw og paminaw. Tun-i ang pulong. Pagtuon adlaw o gabi. Sa Biblia samtang aduna pay, hallelujah, nagawali, aduna pay nagabatbat sa pulong sa Ginoo. Samtang aduna pay nagawali may tungod sa tinagong mga pulong. Hallelujah. Adunay dalan nga abi na to gusto na. Pero nganong kamatayon man ang padulungan ni Nixon? Sa atong pagalagad sa Ginoo, hallelujah. Aduna kita'y nagkaiyang mga pagsulay, kasakit man na igsoon, problema sa kinabuhi. Gani igsoon, dili ta magkumpiyansa sa atong panahon karon. Kay basin nagalakaw ta sa usa ka dalan, hallelujah, nga puno sa kapeldihan. Kinahanay ka ng dala na igsoon nga imong ginasubay karon, susiha pag maayo atong susihon. Kung kanabang dala na padulong ba kana sa kadaugan o kapeldihan. Kung ikaw nga puno sa Balang Espiritu Santo, hallelujah, masayod ka kung asa na ang padulong ang dalana. Apan kung nagaduha ka pa sa pag-alagad igsoon, hallelujah, gamita ang Biblia. Isip imong kompas, hallelujah, nga mo'y magtudlo kanimo kung asa ka moagi. Gamit ang Biblia igsoon, nga himo ang kompas sa imong kinabuhi. Mao ni muhatod kanimo padulong sa kadaugan. Mao ni muhatod kanimo padulong sa bagong langit ug bagong yuta. Mao ni muhatod kanimo igsoon, hallelujah, sa dalan nga matarong. Gani igsoon, kung dili gani ka, hallelujah, magtuon og basa Biblia adlaw gabi ug dili ka, hallelujah, himasahon, hallelujah, sayang ang imong paghagong igsoon. Sayang ang imong pag-antos, pagsulod sa iglesia matag Domingo, pagampo, pagpasalamat sa Ginoo, pagdayeg. Gani igsoon, samtang makaya pa nimo mobasa og Biblia, hallelujah, susiha pag maayo kung unsay nahisulat nining libroha, kung unsay buot ipasabot, hallelujah, sa Ginoo, kung unsay buot ipabuhat kanimo sa Ginoo. Buhata samtang aduna pay adlaw. Hallelujah. Agay pagkumpiyansa igsoon sa imong ginabarugan karon, sa dalan nga imong ginasubay. Kay basin ka ng dalana, padulong ka na sa kamatayon. Ayaw kayo pagkomportable nga kanang dalana tama na. Nga kanang dalana tama na. Dili usab ka pwede igsoon mutuo lang nga mutuo og dili ka mubuhat. Kinahanglan kung mutuo ka, hallelujah, uban ni usab sa buhat. Sa unsa man pamaagi igsoon nga gipakamatarong sa Dios si Abraham. Sa unsa man pamaagi nga gipakamatarong sa Dios si Abraham. Hallelujah. Gipakamatarong si Abraham sa Dios pinaagi siyang pagtuo og buhat. Pagtuo og buhat. Nga naman igsoon, tungod kay gisulayan si Abraham pinaagi siyang bugtong anak nga ihalad sa Dios. Hallelujah. Gani igsoon, didto nakita sa Dios ang iyang pagtuo inubanan sa pagbuhat. Busa nahimo siyang amahan sa tanang nasod. Gani hallelujah, si bisan kinsa igsoon, sulayan ang atong pagtuo. Ikaw man, imong inahan, amahan, parente. Si bisan kinsa nga nangalagad sa Ginoo, sulayan gyud ang pagtuo kung asa tama, kung usa ka dako ang imong pagtuo sa Ginoo. Hallelujah, sulayan ka ug sulayan ka. Hallelujah. Adunay dalan nga abi nato gusto na. Apan kamatayon di ang padulungan nini. Sa atong pag-alagad igsoon, hallelujah, kanang dala na susiha pag maayo. Kanang dala na nga imong ginasubay karon, susiha pag maayo. Kung kana ba, hallelujah, makahatag og kinabuhi. Tungod kay daghan ang nagatsubay sa dalan karon igsoon, hallelujah. Dalan nga luag. Duha ang dalan, igsoon. Dalan nga masigpit ug luag. Apan gamay ra, igsoon, nagasubay sa dalan nga masigpit. Daghan man gud ang magian. Sakripisyo kung maagi ka sa dalan nga masigpit. Daghan ang imong bation, problema, pagbutang-butang, kasakit. Hallelujah. Tungod kay ikaw usa man ka, hallelujah, apostolis ka gipili sa Ginoo. Walay si bisan kinsa nga muagig kasakit. Hallelujah, kung mosunod ka sa Ginoo. Dalan nga masigpit, igsoon, kining dalana, hallelujah. Kung moagi kay ni, kung moagi ka sa dalan nga masigpit, praise God. Gwantahan ang tanan. Bisan unsa na kasakit, igsoon, padayon lang sa imong paglakaw. Ayaw lang paglingi sa imong likod, wala ko. Bisan giunsa man ka pagbutang-butang, bisan wala kay sala, hallelujah, sige lang. Bisan daghan na kang problema, problema sa pamilya, problema sa parente, hallelujah, problema sa inahan, problema sa amahan, sige, padayon lang. Dalan nga masigpit, igsoon. Kanang dalan na gamay lang ang nagasubay. Tungod kay lisod agion, gamay ang dalan. Igo ra makaigo ang usa ka tawo. Halos sa hallelujah. Lisod kay, igsoon, nga moagi ka sa dalan sa masigpit. Apan unsa ingon sa, hallelujah, ingon ni Mateo. Ingon ni Apostol Mateo, hallelujah, Mateo 24:13. Apan ang magpadayon sa pagsunod kanako hangtod sa katapusan, mao maluwas. Hallelujah. Ang magpadayon labang, igsoon, ang magpadayon, hallelujah, mao ang maluwas. Apan kadtong miundang og mitalikod, dili mo luwas, igsoon. Gani, hallelujah, kining dalana nga masigpit, igsoon, daghan ang imong masinatian, magian. Kinahanglan mo agi pa kag sakripisyo bago ka makaabot sa imong destinasyon. Kay kung dili ka moagi sakripisyo, igsoon, kay kung di ka magantos, hallelujah, dili ka makaabot sa imong destinasyon. Dili pwede nga mga lakad ka sa Ginoo nga nagpakahiyahay lang ka aron makapuyo ka sa bagong langit o bagong yuta. Dili pwede, igsoon, hallelujah, nga mga lakad ka sa Ginoo, hallelujah, nga hayahay lang. Walay problema, walay kasakit, walay pagbutang-butang, walay pagantos, walay pagsakripisyo. Kinahanglan mo agi una ka sa pagsakripisyo, igsoon, pagsulay, kasakit, pagbutang-butang, tanan. Kung unsay nagian sa Ginoo kaniadto, igsoon, maagian usab nimo. Magian usab nimo. Hallelujah. Sa dalan nga masigpit, igsoon, hallelujah, gamay lang ang nagagi, gamay lang ang nasubay, gamay lang ang nagasunod. Apan matod pa sa pulong sa Ginoo, ang magpadayon lamang mao ang maluwas hangtod sa katapusan. Apan kadto ni talikod, hallelujah, dili, igsoon. Kadto lamang nagpadayon. Mateo 24:13. Apan ang magpadayon sa pagsunod kanako hangtod sa katapusan, mao lamang maluwas. Bisan unsa na kadako ang problema, igsoon, tungod kay ikaw usa ka Kristohanon, sige, padayon lang. Bisan unsa man na kadako, hallelujah, ang pagsulay, apan ikaw usa naman ka Kristohanon, padayon lang. Hallelujah. Ginabutang-butangan man ka, igsoon, tungod kay ikaw usa man ka Kristohanon, padayon lang. Wala may nangalagad, igsoon, nagpakayahay. Walay nangalagad nga nagpakayahay. Kitang tanan, hallelujah, agion og pagsulay, problema. Si bisan kinsa, pastor man ka o dili, agian tag sakit. Tungod kay ikaw usa naman ka Kristohanon. Nagatinguha man ta, igsoon, sa dalan nga matarong. Nagatinguha ka sa dalan nga matarong. Dalan nga tul-id. Kining dalana mao ni, hallelujah, mo hatod kanimo padulong sa kadaugan, sa imong destinasyon. Apan kung dili nimo gamiton ang Biblia isip imong kompas sa imong dalan, hallelujah, di ka makatultol sa imong pagadtuan. Kay kung dili gani ka mogamit og kompas, igsoon, dili ka makaabot sa imong pagadtuan, sa imong destinasyon. Mahimo nga masaag ka. Mo gani kung, hallelujah, kung maglakaw ka sa usa ka dalan, pagdalag kompas nga aron dili ka masaag sa imong pagadtuan. Gamita ang pulong sa Ginoo. Gamita ang Biblia isip imong kompas sa imong dalan. Nga maunay mo iwag, hallelujah. Maunay mo iwag sa imong agianan nga imong pagkatamakan. Kini mga pulonga, hallelujah, himo ang iwag sa imong agianan aron makakita ka sa imong dalan nga imong ginasubay karon. Kining Biblia, igsoon, hallelujah, dako nig tabang sa atong kinabuhi karon. Mao na nagatudlo kanato kung saan nato pagkinabuhi subay sa balaod nini. Kining pulonga mo na, hallelujah, nagatudlo nato, nagamaymay, nagahatag dugang paglaom, nagahatag kinabuhi. Gani, igsoon, hallelujah, kung ikaw at usaman ka Kristohanon, kinahanglan susiya pagmayong dalan nga imong ginasubay karon. Kay daghan man gud ang nagasubay sa dalan sa luag. Ang dalan nga luag, igsoon, daghan. Daghan ang nagasubay, daghan ang nagaagi. Si kinsa man ang sila, igsoon. Si kinsa man ang sila nagaagi sa dalan nga luag. Ayaw pagkumpiyansa, igsoon, tungod kay adunay dalan, hallelujah, nga padulong sa kamatayon. Kini usa lamang kalitag, igsoon. Kining dalan nga luag. Usa may, hallelujah, sulod nga na, igsoon. Kanang dalan nga luag mo kadtoy, hallelujah, daghan ang nagatuo pero dili tanan ang maluwas. Praise God. Dalan nga luag. Magkadto'y mga tao, hallelujah, nga nasa kahilayan. Magkadto'y mga tao nga nagpabilin sa kalibutanon nga butang. Magkadto'y mga tao nagpabilin sa kangitngit. Tinuod ng alagad, igsoon, pero ingon sa Ginoo, hallelujah, Mateo 7:21, dili tanan nga nagatawag kanako Ginoo maluwas. Malandunga ka ng pulunga, igsoon. Malandunga. Dalan nga luag. Daghan ang nagasubay. Daghan ang tao nga nagaagi. Hayahay manggod ang kinabuhi sa dalan nga luag. Bot pasabot niya na, igsoon, kinabuhi nga walay Ginoo. Nagkinabuhi nga walay Ginoo. Nabuhi din kalibutan nga walay Ginoo. Pwede nga mutuo sila pero dili sila mubuhat. Kung sa ingon sa Santiago 2:17. Santiago 2:17, igsoon, hallelujah. Patay ang pagtuo kung dili inubanan sa buhat. Unya ikaw nga nagtuo lang ka sa Ginoo, hallelujah, usba na imong kinaya, igsoon. Kay dili na makahatod kanimo sa imong destinasyon, di na makahatod kanimo padulong, hallelujah, sa bagong Jerusalem, bagong langit, bagong yuta. Kinahanglan buhata. Dili lang kay magpuyo ka sa imong balay, dili lang kay maminaw ka sa pulong sa Ginoo, kun dili, ingon ni Santiago, patay ang pagtuo kung dili inubanan sa pagbuhat. Si Abraham gihimo, hallelujah, gihimong pagkamatarong sa Dios pinaagi siyang pagtuo ug buhat. Unya ikaw, igsoon, hallelujah, nganong dili makamosunod og iglesia, nganong igo ra makamutuo sa Ginoo nga naay Ginoo, nga naay Ginoo nga mahatag siyang padalangin, mahatag siyang dugang kinabuhi, maghatag siyang maayong panglawas, maghatag siyang maayong hunahuna, maghatag siyang kaalam, pero wa ka misimba, wala ka mosunod og iglesia, igo ra ka mutuo nga naay Ginoo, pero dili ka, hallelujah, mosunod og iglesia. Unsa ingon sa Ginoo? Patay ang pagtuo kung dili nimo inubanan sa buhat. Gani, igsoon, kay kung ikaw karon nga nagtuo lang ka sa Ginoo, hallelujah, pag-undang nagsimba. Kay dili na makapamaayo sa imong kalag. Kay gihatod lang nimo ang imong espiritu ngadto sa dakong kapildihan. Asa mang dakong kapildihan, igsoon, ang nagahaluya nga mao ang imperno? Kalayo. Dito, igsoon, maglangoy ka hangtod sa kangturan. Kamatayon nga wala na katapusan. Gani, igsoon, samtang sayo pa. Samtang makaya pa nimo nga magtuo og inubanan sa buhat-buhatan dayon karon. Kay basin moabot ang panahon, igsoon, nga magmahay ka. Kay basin magabot ang panahon, hallelujah, nga mubalik ang Ginoo dala ang kangitngit ug dili kayang. Mubalik ang Ginoo ni kalibutan na dala ang kangitngit, dili kahayag. Kay basin ining adlaw, igsoon, haliw mao panay pag-alagad imong tinarong seryoso. Kay karon sa panahon na, igsoon, wala na panahon alang sa pagsimba-simba lang. Wala na panahon aron lang motuo lang ta nga naay Ginoo. Dili na panahon karon, igsoon, nga motuo ta, mangayog panalangin sa Ginoo. Magampo. Klaro kayong pulong, igsoon. Klaro kayong pulong. Ang pulong sa Ginoo dili mamakak. Kini tinuod ni, igsoon. Pero kung masakitan ka sa pulong, hallelujah, wala ko'y sala niya na. Santiago 2:17, patay ang pagtuo kung dili nimo inubanan sa buhat. Kung ikaw usa ka Kristohano nga nagtuo-tuo lang ka nga naay Ginoo, hallelujah, pero wala ka gasunod sa iglesia, wala ka, hallelujah, wala ka, dili nimo inubanan sa pagbuhat. Dili man gud pwede, igsoon, nga magtuo lang ka nga naay Ginoo, pero wala ka gabuhat. Wala nimo ginatuman ang pulong sa Ginoo. Wala ka, hallelujah, gasubay kung unsaon pagkinabuhi gasubay sa balaod sa Ginoo. Basin nga nabuhi ka, igsoon, nga subay sa imong kaugalingon nga kaalam, kusog. Gani, igsoon, usba ang imong kinaiya, ang imong kinabuhi. Kay kanang imong kinaiya mao ra nay maghatod kanimo sa dakong kapildihan, sa impierno. Gani samtang aduna pa kay panahon nga bag-ohon nimo ang imong dalan nga tiko. Tul-ira na, igsoon. Klaro kay pulong sa Ginoo. Panultihon 16:25. Ano na adunay dalan nga abi nato gusto na. Apan kamatayon na yung padulungan nini. Kanang dalana, igsoon, hallelujah, isalikway ng dalana. Pangita ang gusto nga dalan. Pangita ang tama nga dalan. Ayaw pagsubay sa dalan sa kamatayon. Ayaw pagsubay sa dalan sa kaberdihan. Kay mura nay, hallelujah, imong dangatan sa ulahing adlaw. Kay basin magmahay ra ka, igsoon. Pangita ang dalan nga matarong, dalan nga maghatag og kinabuhi. Asa man day ka musubay, igsoon? Pangita ang dalan sa Ginoo. Pangita ang dalan sa Ginoo. Unsa day ingon sa Ginoo? Ingon sa Ginoo sa iyang mga apostoles, ako ang dalan ug ang kamutuoran ug ang kinabuhi. Juan 6:14. Praise God, Juan 6, Juan 14:6. Ako ang dalan, ang kamutuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kung dili pinaagi kinako. Unya kung magbuhat ra kag imong kaugalingon nga dalan, igsoon, dili ka makakita sa Amahan. Hallelujah. Kining dalan na, igsoon, buhat. Ya kung dili nimo susihon pang maayo ang dalan nga imong ginasubay, hallelujah, mahimong masaag ka sa dalan sa Ginoo. Pangita ang dalan sa Ginoo samtang aduna pa kay panahon nga mangita. Pangita ang dalan sa Ginoo. Sunda ang dalan sa Ginoo. Ayaw sunda ang dalan, hallelujah, nga dili makahatag kanimo kaayuhan. Ayaw sunda ang dalan nga puno sa kahilayan. Ayaw sunda ang dalan nga puno sa pagigugma sa kalibutan. Ayaw sunda ang dalan nga puno sa bisyo ni kalibutan na. Ayaw pagpapuno, igsoon, sa mga butang ng kalibutan na. Unsa day angay buhaton sa Kristohanon? Ingon ni Apostol Pablo diha sa Efeso 5:18, magpapuno sa Balaang Espiritu. Ayaw sa bino. Amen. Ayaw pagpapuno sa bino, igsoon. Bino. Unsa kini bino? Mao kini makahubog. Ingon ni Apostol Pablo diha sa Efeso 5:18. Ayaw pag inom-inom, igsoon. Ayaw pagpapuno sa bino. Unsa day buhaton sa usa ka Kristohanon? Magpapuno sa Balaang Espiritu sa Dios, dili sa bino. Kana, igsoon, sakit ni nga pulong. Pero gikan ni sa Dios ug dili ni gikan sa kuha. Praise God. Mao nay dalan nga luag, igsoon. Dalan nga luag nga maghatod nimo sa dakong kapildihan. Apat kung dili gani nimo susihon, igsoon, ang dalan nga atong ginasubay karon, hallelujah. Kita ra gyapon magantos sa kaulahian. Ikaw ra magantos sa ulahing adlaw. Gusto nimo moagi sa dalan, hallelujah. Dalan nga luag. Kahilayan didto, kahilayan diri, kalipay didto, kalipay diri, hudyaka didto, hudyaka diri. Unsa din ang hudyaka, igsoon? Sobra nga katawa. Halos sunad di na mo tingog ang imong, hallelujah, ang imong pagkatawa. Kalipay, pagigugma sa kalibutan. Biblikal na, igsoon. Unang Juan 2:15. Ayaw niya higugma ang kalibutan nga butang. Kay kung nagahigugma kamo niya na, igsoon, wala kamo mahigugma sa Amahan. Unsa pa'y pagbadlong sa Ginoo? Roma 12:2. Ayaw kamo pagsunod sa buhat sa taon ng kalibutan na. Tuguta lamang, hallelujah, yang Diyos mabago sa inyong hunahuna. Aron masayran niyo ang kabumuton sa Diyos, say maayo, hingpit ug ang makapahimuot ya kaniya. Tuguti lamang Ginoo magapamuhat sa imong kinabuhi. O gaya tuguti nga magapamuhat ang kalibutanon nga butang sa imong kinabuhi. Kinsa daay makahatod kanato, igsoon, sa dalan nga matarong? Kinsa daay ang magahatod kanato sa dalan, hallelujah, sa kinabuhi? Gamit ang Biblia, igsoon, sa imong, hallelujah. Gamit ang Biblia isip imong kompas. Mo ni kompas, igsoon, kung dili nimo gamiton ang Biblia, hallelujah, masaagid ka. Hallelujah. Walay imposible, igsoon, sa Ginoo. Praise God, Sister Sally. Sister Sally. Walay imposible sa Ginoo. Iampo lang ng imong, hallelujah. Iampo lang ng imong manghod. Ang the best nga atong hinagiban, igsoon, ang atong sandata, mo'y mga pag-ampo, igsoon. Mas labaw pa ni makapatay, hallelujah, sa usa ka armas. Gamhanan ning pag-ampo, igsoon. Iampo na sa Ginoo kanang imong manghod. Iampo, itugyan ang tanan nga imong kinabuhi. Magpaubos. Hallelujah. Praise God. Dalan nga matarong. Adunay dalan nga abi nato gusto na, igsoon, apan kay matayo dayong padulungan niini. Usa may unod ang dalan, hallelujah. Dalan nga luag. Kaya mo na yung nasabi, igsoon, kung usa ng klase nga dalan nga luag. Daghan na nagsubay nga na. Kumubase usab ka, igsoon, sa Mateo 7:21. Hallelujah. Mateo 7:21. Dili tanan nga nagatawag kanako Ginoo maluwas. Praise God. Og pamalandunga ang atong keyboard, igsoon. Panultihon 16:25. Adunay dalan nga abi nato gusto na apan kay mataon ang padulngan nini. Ug kung mobalik usab ta sa Mateo 7:21, dili tanan nga nagatawag kanako og Ginoo maluwas. Buot pasabot, igsoon, hallelujah. Subo man pamalandungon, sakit man huna-hunaon. Pero adunay, hallelujah, nga nangalagad matud pa sa pulong sa Ginoo. Daghan ang nagatawag kanako Ginoo, pero dili tanan makasaka sa gingharian sa langit. Daghan diay nagasimba sa Ginoo, pero dili tanan, igsoon. Gani, igsoon, unsa may angay buhaton sa usa ka Kristohanon nga mahimong takos? Sa ingon sa Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 15. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 15. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan o ang kalibutanon nga butang. Kung ginahigugma ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa Amahan. Daghan mga, hallelujah, mga butang, igsoon, nga magamit nato. Apan, igsoon, bantay pagmaayo, igsoon. Kay basin ka ng mga butang, hallelujah, mao kanay makapawala nimo sa dalan sa matarong. Pamalandungi, igsoon, ang dalan. Adunay dalan nga abi nato gusto na, abi nato tama na, mao na ni. Pero kamatayon day ang padulungan. Kamatayon. Susiha pagmaayo. Nya kanang dalan na ba nga imong ginasubay karon, tama na na, gusto na, mao na jud na. Asa day tama nga dalan? Asa day ta mosubay? Mateo 10:38. Si bisan kinsa nga mosunod nako, kinahanglan pas-anon niya ang iyang krus ug mosunod nako. Apan si bisan kinsa nga dili mopas-an sa iyang krus ug dili mosunod nako, dili takos kanako. Dili angay kanako. Gani, igsoon, kung gusto gani ka mosunod sa Ginoo, pas-an ang imong krus ug sunod sa Ginoo. Sunda lang ang Ginoo. Ayaw pagbuhat og imong kaugalingon nga dalan. Ayaw pagbuhat og imong kaugalingon nga dalan. Kaya once nga magbuhat ka sa imong kaugalingon nga dalan, igsoon, wala na ka nagsubay sa dalan sa Ginoo. Wala na ka nagsunod sa Ginoo. Lahi na ang imong gisundan. Unsa dayon sa Ginoo, si bisan kinsa nga mosunod nako, kinahanglan pas-anon niya ang iyang krus ug mosunod nako. But pasabot, sunod lang sa Ginoo. Ayaw pagbuhat og imong kaugalingon nga dalan. Kaya basi ka ng dalan na mohatod kanimo sa kabugihan. Abi manggod nato, igsoon, na kanang dalan nga atong ginasubay karon, tama na jud na, husto na. Pero dili pa di ay, igsoon. Mo nay bantayan nato pagmaayo kaning atong ginasubay nga dalan. Himuang kompas ang Biblia. Himuang iwag ang pulong sa Ginoo sa imong agianan. Ngaron ang ngit-ngit nga dapit mahayagan, igsoon. Taliwala sa kangit-ngit, ikaw ang kahayag. Taliwala sa, hallelujah, sa kangit-ngit sa nagapalibot nimo, gamita ang Biblia, ang pulong sa Ginoo. Himuang iwag sa imong agianan. Hallelujah. Isang dako pang panahon na to. Dako pang panahon nimo, panahon nako, igsoon, nga atong, hallelujah, tuliron ang dalan nga atong ginasubay. Kini mga dalan na, igsoon, basi di ta kabantay, nagasubay na ta sa dalan nga luag. Nabay dalan nga abi nato tama na. Pero kung sa panultihon, kaya matayon dahil padulngan nini. Kini, igsoon, kung mobase ka sa Mateo 7:21 nga dili tanan nga nangalagad sa Ginoo, dili tanan maluwas. Kini, igsoon, hallelujah, usab ni ka bantuyonon, pamalandunga. Namo ko uban, igo ra mo simba. Igo ra mo simba. Magpaampo. Magpasigarbo sa ilang sanina. Pantalon, bisan unsa. God. Bisan dili nga na pasimba. Kung tinuod ka nga, hallelujah, nga Kristohanon, kung tinuod ka nga nangalagad sa Ginoo, bisan unsang orasa, dili lang adlaw sa Domingo nga musimba ka sa Ginoo. Kung tinuod ka nga alagad sa Ginoo, hallelujah, dili lang panahon sa Domingo nga musimba ka sa Ginoo, kun dili sa matag adlaw. Dili pwede nga magsimba ka sa Ginoo human pagka Lunes, Miyerkules, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, dili ka motawag sa iyong pangalan, di ka magpasalamat, dili ka magampo. Dili ingon, igsoon, nga mosimba ka sa Domingo, mo na pagpasalamat, pagampo nato, pagdayeg. Ug human sa Lunes ngadto sa Sabado, di ka motawag sa Ginoo, di ka magampo, hallelujah. Dili nga na, igsoon. Dili nga nang pagalagad sa Ginoo. Dili ingon nga musimbat ta sa Domingo. Para dyan ang adlaw. Mo gani, igsoon, adunay dalan nga abi gusto na. Daghang pamaagi nga mawala ta sa dalan sa Ginoo. Gani kung dako patag panahon nga imong tuliron nga atong baghuon sa may angay natong baguhon, kinaiya, pinulungan, huna-huna, buhat, bag-uhon nato, igsoon, tanan nga unsay nakababag sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kung unsa man ang nakababag nimo, igsoon, iampo na sa Ginoo, ludhi ang Ginoo kung makaya nimo, pamalandungi. Kung wala pa kag higugma sa Ginoo, igsoon, wala kag gipaabot nining mga pulunga. Kung wala kag higugma sa Ginoo, wala ka nakadungog ning pulunga. Tungod kay, hallelujah, ang Dios na higugma nimo. Tungod kay ikaw usa man ka pinili, usa man ka anak, dili siya gusto nga ikaw mawala sa iyang dalan. Gani, igsoon, makabless ang pulong sa Ginoo. Ang usa ka anak sa tao, igsoon, badlongon jud sa amahan kung kini nagpabadlong. Ang usa ka amahan mobadlong sa anak kung makita niya ang iyang anak nga dili na maayo ang iyang ginabuhat. Mobadlong jud ang amahan. Kinsa bay amahan nga dili mobadlong sa anak kung magpa, hallelujah. Nga nausab sa atong pagalagad, igsoon, ang atong amahan nakakita sa atong buhat. Huna-huna, pinulungan. Walay matago. Badlongon jud ka. Hallelujah. Yan, igsoon. Adunay dalan nga abi nato gusto na, pero kamatayon ang padulngan nini. Kining dalan na, igsoon, hallelujah, matnguna nato ang dalan nga atong ginasubay. Bantayan nato pag maayo. Magkinabuhi ta nga subay sa Biblia. Magkinabuhi ta nga naa sa Biblia. Magtrabaho ta nga naa sa Biblia. Maglakaw ta nga naa sa Biblia. Magkinabuhi nga naa sa Biblia. Magsulti usab nga naa sa Biblia. Igsoon tanan, igsoon. Pagpahinumdom lamang kini. Nagakinabuhi na kita sumala sa atong pagtuo ug dili sumala sa atong makita. Josue o Joshua, Kapitulo 1, versikulo 8. Ayaw kahibulag nining basahon sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini adlaw gabi ug pagkinabuhi sumala sa kanana sulat nini ug magmaswagon ka. Ug kung mobasa na usab ka sa ikaduhang Korinto Kapitulo 5 versikulo 7, tungod kay na, haluya, nagakinabuhi na kita sumala sa atong pagtuo ug dili sumala sa atong makita. Kaya tanan, igsoon, kini mga pulunga, haleluya, nagakinabuhi na kita sumala sa atong pagtuo sa Ginoo ug dili sumala sa atong makita, sa atong kinaiya. Ugali ang Ginoo na manggod nagabot nimo, igsoon nako. Gani, igsoon, haleluya. Praise God. Dalaygon ang Diyos sa walay katapusan. Salamat sa inyong pagpaminaw, paghatag higayon. Hallelujah, bisan pa kung saan ang orasa, naminaw gihapon mo sa pulong sa Ginoo. Dili ta moundang sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, igsoon. Dili ta moundang sa pagpaminaw sa iyang mga, hallelujah, pagmaymay, pagtudlo. Tungod kay maabot ang panahon, igsoon. Maabot ang panahon nga dili na ta makadungog sa pulong sa Ginoo. Wala na'y magwawali sa kadalanan. Sa iglesia, wala na'y mga pastor, dili na muwali. Kay maabot ang panahon, igsoon, kay mga kapastoran sa nayon sa Ginoo. Wala na'y mubatbat sa pulong. Yan ang adlaw mingawon ang mga tao. Mangita sila magwawali kay gigutom ang ilang espiritual. Yan ay samtang, hallelujah, dako pag panahon. Dako patag panahon. Gamiton nato ang atong pagtuo sa Ginoo nga magpadayon ta bisan unsa man mahitabo. Ikaw nga usa ka alagad sa Ginoo, kung ikaw usa ka bag-uhanon, baguhan man ka sa pag-alagad. Ingon ni Apostol Pedro, igsoon. Ingon ni Apostol Pedro, ayaw katingala sa mga pagsulay nga maabot kaninyo. Ayaw ninyo huna-huna nga kahibulungan ang mga nagaabot ninyo. Kung dili magpasalamat kamo sa Dios. Magpasalamat. Ngano man tungod kay usa na ta ka Kristohanon, usa ka ka Kristohanon. Ang kinabuhi sa Kristohanon, igsoon, daghan agyod og pagsulay, problema, kasakit, pagbutang-butang. Paminaw, igsoon. Kining bulawan or gold, bulawan, sunugon na siya, pinuhon, sunugon, pinuhon, ayagon ma aron makita ang iyang pagka-pure nga gold, aron makita ang iyang tinuod nga pagka-gold, ang pure. Uyugon og pagmaayo. Mao sab na sa imong pagtuo sa Ginoo. Kanang imong pagtuo sa Ginoo, uyugon pa ka pagmaayo, agian pa kag pagsulay, agian pa kag kasakit, agian pa kag problema, si bisan kinsa nga mohatag ka nimong problema. Apan kana, igsoon, usara na ka part sa pagpangalagad. Part na sa pagpangalagad. Si Abraham, igsoon, gisulayan sa Ginoo. Gigamit ang iyang anak nga ihalad. Halad nga sinunog. Gani, igsoon, gipakamatarong sa Dios si Abraham pinaagi siyang pagtuo ug buhat. Tungod sa iyang dakong pagtuo, igsoon, ihalad niya ang iyang anak na si Isaac. Apan tungod kay nakita sa Dios, igsoon, praise God, nahimo siyang matinud-anon. Gani sa imong kinabuhi karon, kung daghan man kag pagsulay, problema, kana part na sa pag-alagad, igsoon. The more gani ka nga sulayan, igsoon, tungod sa imong pagsunod sa Ginoo, the more ka nga sulayan, ang Kristohanon the more pod moduol sa Ginoo, magampo, magluhod, mangayog tabang, mangayog guide, kusog. Kay mao kanay dakong plano sa Ginoo, katuyuan. Dili man gud makita ang imong pagkapiro nga Kristohanon. Dili makita ang imong piro nga pagtuo kung dili ka agyon og problema. Kung dili ka uyugon og problema, kasakit. Ingana sa pag-alagad, igsoon. Unsa man klase nga problema moagi nimo, kinahanglan ayaw pagtalikod, ayaw pagatras. Kay aron makita ang imong dakong pagtuo, pagsalig sa Ginoo, duola lang Ginoo. Mara nay dugang kadasig ako, igsoon. Kay usa ka Kristohanon, hallelujah, Wala Krusahanon nga dili moagi pagsulay. Kaya hay, kitang tanan, pati pastor igsoon agian pagsulay. Ang mga pastor, igsoon, abi ninyo, nagag problema. Sulayan usab. Hallelujah. Apan, ang kalahian lang, kabalo sila modala sa ilang misyon, silang problema. Kay once nga na sila problema, pagsulay ba na, kasakit, pagputang-butang, damo sila nga sulayan, damo pod nga muduol sa Ginoo. Ay pagatras. Ampo lang kanunay, pasalamati ang Ginoo. Tungod kay ingon, hallelujah, ni Job. Si Job, hallelujah, usa-usab ka nagtuo sa Ginoo inubanan sa buhat. Gikuha ang kabtangan nga niya, kaumahan, kahayupan. Gipamatay iyang anak, iyang mga sulugoon. Hallelujah. Apan wala niya tungluha ang Ginoo. Nagpasalamat hinuon siya sa Ginoo. Bisan namatay ang iyang sulugoon, ang iyang anak, namatay iyang mga kahayupan, ang iyang kumahan, hallelujah. Nagpasalamat siya sa Ginoo. Nagduol hinuon siya sa Ginoo. E nga na usab mukuha tagbase. Mukuha tagbase, hallelujah, sa mga nagapahitabo kaniadto sa mga propeta, sa mga hari, apostoles. Ingon ni Apostol Pedro. Sa Apostol Pedro nag-ingon. Hallelujah. Tungod kay ikaw nag-antos man tungod sa imong pagsunod sa Ginoo, hallelujah. Bulahan ka tungod kay gitawag ka niya ng pangalan. Unsa gitawag nga pangalan, igsoon? Pangalang Kristohanon. Mao ni kinabuhi sa Kristohanon, igsoon. Kinabuhi sa Kristohanon, pagsulay, kasakit, problema. Bisan unsa klaseng problema, mahot da makaganon, hallelujah, ayaw lang kawalag paglaom. Mahot da makabugas sa ilong kawalag paglaom. Duol ang Ginoo. Provider ang Ginoo, mohatag sa mga panginahanglanon, physical, material, spiritual. Ana ra na, igsoon. Gani, igsoon, salamat ug salamat dalaygon ng Dios nining taknas sa kabuntagon. Salamat sa iyong panahon. O salamat, Sister Dondon Sanama. Salamat og may buntag di ay inyong tanan. Salamat sa pagpaminaw, Dondon Sanama. God bless nimo diha ug may buntag. Not nga dili lang kakaron maminaw sa pulong sa Ginoo, kung dili sa matag adlaw na, igsoon. Tungod kay kini mga pulong nga mo ni mohatag ug kadasig nato. Mo ni motudlo nato kung unsaon nato pagkinabuhi dinhi sa kalibutan nga subay lamang sa pulong sa Ginoo. Yes, God. Salamat, Sister May Samura Makpal Kachandago. God bless. God bless. Sally Blanca Negro. Praise God. Salamat, Sister, sa imong pagpaminaw. Active jud ka always sa live ministry na to, no? Wala mo kay kabalo sa mo, Sister, pero ang Diyos na mo balos nimo. Sa tanan nimo mga panginahanglanon, physical, material, spiritual, ang Diyos na ang musugat niya na ang muhatag. Ardito Bisin, Ardito Bisin. God bless, Brad. Salamat sa panahon ng imong gihatag sa Ginoo. Pagpaminaw. God bless you sa imong tibok na pamilya. Raja. Ilaya Raja. Thank you so much, brother. God bless you. Chin Rose Castro. Salamat, Sister, sa panahon. Bisan gamay lang nga pulong atong gituan karon. Not nga kini magahatag og dugag kadasig kanatong tanan. Sister Sally Blanca Panukihon size 25, ayaw patingtal sa ilang katahom ug ayaw palitan sa ilang madanihong mata. Amen. Grace Castillo, salamat sa pagpaminaw, no? O shout out guys sa Grace Macpal Castillo. Salamat sa pagpaminaw. God bless ninyong tanan diha. Praise God. Adelpa Bagyano. Praise God. Salamat, sister, sa pagpaminaw ninyo ng kulungan. Lamang ko ikabalo sa butang iso. Pero ang Ginoo na bahala maghatag ninyo. Maghatag ikabalos isip inyong paghago. Hago na, igsoon, kung inyong pagpaminaw. Usa ni kahago. Hallelujah. Brad Octorio Kachandag Dago. Praise God. Salamat. Pumunta Brad Octorio. Ilakyot Tambon Manggoy. Shout out. Oh, shout out guys sa taga asa yung church niyo, sister? Ah, shout out guys sa mga taga Gumilo Church, Apostolic Ministries for Christ sa Gumilo. God bless ninyong tanan, mga igsoon, no. Salamat sa panahon. Sister Ella o Sister Sheila. O labi na sa mga taga Malandag Church. Malandag Tupi Aputi, labi na sa Gumilo Church. Salamat sa inyong pagpaminaw. God bless inyong tanan, igsoon ko diha kang Kristo. Padayon lang, igsoon, sa pag-abot og kadaugan. Makita ra ta ninyo puhon og gitugot sa Ginoo nga mag-uban ta sa pagdayeg sa Ginoo. Ang plano lang sa Ginoo may mutuman. John Zam. Salamat, John Zam, sa pagpaminaw. God bless nimo, naot yang Ginoo. Magapanalangin kanimo. Salamat sa panahon nga imong gihatag pagpaminaw nining programang live ministry. Wala jud ko ikabalo sa inyo, igsoon. Mga pagampo lang jud ako ikabalo sa ninyo. Praise God. Amen. Oh. Praise God. Sister Sally. Kinsa to pampo nimo gani, Sister Sally? Imong manghod. Ngunit punta, Brad, makita na mo ang mga igsoon. Makita nimo ah. I-comment lang si Sister Sally. Katong may tungod sa imong manghod. Kaya pangalan lang. John Sam. Praise God. Ug doon na mo'y pa-shout out, igsoon. Pwede mo pa shout out sa inyong pamilya samtang dili pa ta mo adto sa mga pag-ampo. Praise God. Sister Sally, salamat sa kanunayong pagpaminaw. Praise God. Common preach. Common preach. Praise God. Sige, igsoon, magaampo ta. Hallelujah. Magaampo ta sa pag tapos ining buhaton. Ah, sige, sister, sige, sister. Magaampo ta, igsoon, alang sa pagtapos ining buhaton. Hallelujah. Pwede sab mo magampo, igsoon. Samtang magampo, hallelujah. Samtang magampo ko, pwede sab mo magampo sa inyong sulod sa panimalay, sa kwarto, kung manandunga ang Ginoo, magpasalamat ta sa Ginoo. Pasalamatan nato ang Ginoo sa iyang dakong plano. Kini tanan, igsoon, plano niya. Usa ni ka ano sa Ginoo plano. Gani, igsoon, magampo ta sa Ginoo ning takna. Magaduol ta sa Ginoo ning takna. Pangitan presensya sa Ginoo ning takna. Usa may imong kayang mabuhat, igsoon, ngaron imong pagahimutan ang Ginoo ning takna. Ang Ginoo andam kanunay nga motabang nimo, igsoon. Ang Ginoo naa kanunay sa imong likod, andam motabang. Hallelujah. Tawaga lang siya, bisan unsang oras andam siya maminaw. Pinaagi sa imong mga pagampo, igsoon. Gani, magampo ta ning takna. Dalaygon kung dalaygon ka nga among Diyos, nga tag-iya sa langit ug sa yuta. Tag-iya sa mga butang, kalibutana, mga puno, mga bulak, kadagatan, kabukiran, labi na sa among kinabuhi. Salamat, Lord. Nining takna sa kabuntagon, kag kausan-usab, kamalampuso nga bulaton, live ministry. Labi na, hallelujah, sa among paghikatulog gikan pa kagabi o sa among pagmata, Ginoo. Salamat sa pagbantay sa among paghikatulog, pagprotection kanamo, pagbantay, isip among magbalantay. Salamat, salamat. Wala kami laing ikabalos yan kanimo, Ginoo, kung dili ang mga pagpasalamat, pagampo, pagsimba, pagdayeg, paghimaya da kanimo. Ayaw kami pasagi, hallelujah, sa among mga laraw, Ginoo, nga maginusara. Uban ni kami, pinaagi sa imong presensya, Espiritu Santo, nga mao'y magaguide kanamo, magalig-on kanamo. Sa matag pagsulay nga moabot kanamo, problema, tentasyon, pagantos, pagbutang-butang. Inon, Ginoo, pun-a kami sa imong Balaang Espiritu Santo aron kami magapabilin nga magabarog taliwala sa baha, bagyo, Ginoo. Tungod kay kung wala ikaw, Lord, wala kami aron mabuhat. Kung magsalig lang kami sa among kaugalingon lamang. Wala kami laing tumugtoy o Ginoo sa among pagsimba kanimo, pagsangpit sa imong pangalang, Ginoo Jesus Nazareno. Wala kami laing tumugtoy o Ginoo ibabaw ning yuta. Nga samtang kami nagakinabuhi, samtang kami nagapadayon sa pagkinabuhi. Apan, Ginoo, hallelujah, ayaw kami kalimti sa panahon nga kami sulayan man, Ginoo. Tungod kay kami usa man nga imong sumusunod, karnero. Dili ka motugot, Ginoo, nga adunay mawala sa imong karnero. Ako nagatuo niya na nagsalig. Ikaw yung Ginoo magatiman sa imong mga karnero, magapakaon ka, magabantay ka, nga walay mawala kami. Sa among pag-alagad, Ginoo, wala kami arang mabuhat kung salig kami sa among kaugalingon. Sa tanang panahon, magasalig kami kanimo. Gani, Ginoo, wala man ako ikabalos sa tanang naminaw nining programang live ministry. Wala man ako ikabalos nga butang bahandi sa lapi, Ginoo, nga ikahatag kanila. Apan, Lord, ako naghangyo kanila nga ikaw makabalos kanila sa ilang paghago ning takna, pagpaminaw sa imong pulong, sa ilang mga panginahanglanon, Ginoo, material, physical man, spiritual, ikaw gyud makatagbo kanila, magahatag. Lig-una sila, o Ginoo, sa ilang pagtuo kanimo, pagsunod sa imong dalan, nga dili sila mahimulag gikan sa imong dalan. Ubani kanunay ug itudlo kanunay ang dalan nga magahatag og kinabuhi, dalan sa kadaugan. Ikaw kanunay magatudlo, ikaw magaiwag sa dalan. Hallelujah. Samtang nagakinabuhi pa sila ning kalibutan. Kanamong tanan, Ginoo. Samtang kami nagakinabuhi pa ning kalibutan na tuguti lamang ang imong Espiritu Santo mao'y magapamuhat sa among kinabuhi. Lig-una kami na magapabilin sa imong dapit. O sa tanan namong mga pamilya, parente, ginikanan, amahan, inahan, kaigsuonan, ikaw gid, Ginoo, magabantay, magahatag kusog, kaisog sa pag-alagad sa Ginoo. Ikaw gid, Ginoo, maghatod kanila sa dalan nga nagahatag og kinabuhi. Tungod kay, hallelujah, adunay dalan nga abi na mo gusto na, Ginoo, pero kamatayon ay padungan. Gani, Ginoo, kasayod ako, hallelujah, ikaw ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Gani, Lord, kanamong tanan, hallelujah, nga imong pinili. Bantay kami, proteksyon kami, tagi kami sa among matag adlaw nga panginahanglanon sa pisikal, material, espiritual. Hallelujah. Salamat ug salamat, Ginoo. Usab nagaampo sa mga kaigsuonan nako diha, hallelujah, sa pagtuo. Tanang naminaw niini, sa tanang naminaw, naghatag Ginoo. Ikaw magapanalangin kanila. Ikaw magapanalangin usab sa ilang pagtrabaho, sa kaumahan, sa mga kahayupan, sa mga kabataan, magapanalangin ka kanila. Nga magatubo sila, hallelujah, nga puno sa kahadlok sa pagbuhat og dautan. Nga magatubo sila diha sa imong presensya, sa imong dapit. Ako na kining ginapasalamatan, Ginoo, nga ikaw magabantay sa ako mga kaigsuonan diha sa pagtuo. Tanang nagasubaybay nini, bisan asang dapit, Luzon, Visayas, Mindanao, gawas ng nasod. Ikaw gid, Ginoo, magaproteksyon, magabantay, maghatag dugag kaisog sa imong spiritual. Gamita kami, Ginoo, nga mahimong suga ni kalibutan samtang kami nagapadayon. Salamat ug salamat, dalaygon ka, Diyos, walay katapusan. Tapos ang manamo ning, hallelujah, mula aton, Ginoo, ining live ministry, temporary man namo tapos ang, Ginoo, apan ayaw tapos ang imong gugma alang kanamo. Karon ang grasya, ang gugma, ang paghiusa, hallelujah, mag-uban kanamo sa kahaturan. Amen. Amen. Salamat, sister. God bless ninyong tanan. O Sister Sally, message lang. Bye.